What's up mga buddy? Today pupunta naman kami ng Coastal Road para lag-lag lang. So ayan si Angela. Galit na naman yan. Yan o. Yan, galit na yan siya kapag nagpa-vlog ako. So yan, kasama yun si Eshus. Yan, yung batang makulit na yan. Ganyan, mukha niya. Asa ka to? Which one? Nang gabi sa happy. Nang sa happy. One hour later. Muntil, manggudlab. Isa ka po na yung muntil po. Di ala ba? O. Kalaway lang ikaw. No. Iyan ako gagawin ka. Sakit kita. Sakit panidit. Ano na ba? Exercise, manggud na. Di ka balong sa exercise. Nasa ubos. For the emote. Dia. Tuyok, tuyok. Tama na. Uy, ayaw na. Ang galing! Ang galing! Yeah. Yeah. A few moments later. Dali, dali. Naman silang lang. Dali. Dali lang, oh. Try, isa daw.
Madlock siya kay street. Mahal, gusto mo try? Sige, try daw. Oo. Wala mo naluwa, direct. Mailhan naman na, kay bahoin yung tail. Mailhan na na. Ang balak mo, hadlock ko. Sige na, God, ikaw daw. Ilang lang, diriyan na lang ka. Wala na, gana na si Isyos. Oh, diri ka, ikaw. Diri ka ha. Sa blue ka, sa blue. Na nag-print up. Hadlock ng bataan niyo. Wala. Kasi kaninang lang. Anak ko, kusog yung mudra. Madaritso pag yun. Kort kayo na, di madlock. Balik ko mo, Joe. Isyos is strong. Diri, big! Hindi na siya yung isagit. Isagit kasi ang batang kid. Ikaw man ang batang kid. CG the batang kid. Di mo mabukugi kuan ganiha. Stay there. Stay strong. Eh. Diyan ka lang. Ang balas na lang. Awatay mo. Sige na, go. Wow! Ikaw na imbing! Yes! Kala lumbanay. 2, 3, go. Oh, wala. Disqualified. Usab. Wala. Soong nga, soong. Ewa na may batang so. Tek, tama ka ng isa, tigubab yan. Ng yelo. Soong. Soong. Nakuha, oras ay. Sige. Kana. Ah. Sige. Sige, kaya mo yan. Soong. Wala po? Soong. Soong. Hindi ko kagawa. Soong. Dara na ko huminti. Soong. Aray! Soong. Hirap ang aking buhay. Soong. Ako! Daw na ko ay winner. Soong. Nagdukat na yung winner. Tigasan man ka. Sige. Very hard. So hard. Yeah, last yes, umuwi na tanan niya. So, ay tan. O katong kabyutan ay. Yeah, ito sa mundo. Sige. Next. Kapan ay. Ano pa na dito? Okay. Lab, soong lab. Sige na, kambayot.
Kapo yarn. Dada, soong. Wait. Ungo ni gawas. Hi. Ano eh? Dere. Smile. Dere. Yes, smile. Uy, tabunan. Tabunan mo ate. Ay, sige, picture. Okay. Picture, 1, 2, 3, smile. Isa pa. Smile. Okay. Malingot ko. Buong singot. Buong singot. So, bye! Bye! Mato na mall. Kami ay uuwi na. Kaon, be! Kaon! Kaon!